Ayaw, ya! Usay ko sa nagibuhat sa inyo, Anjay! Makawaw ra ka sa mong pamilya. Ulo-ulo nakakanay mo style. Wow, ako may mali karon. Sundalo tang tanan niya mag-fashion show model ka. Sandalaw niya, abo sayap kagnaw. Ayaw mo yun na ikaw. Ulo na kayo sa pamilya ka. Sige na kagkay-kiyay. Ah! Aray! Ilom ha. Ayaw may nga na tubag ron sa kuwab. Ay ko muna na ha. Kabalo mo yan, no? Bago kayo manigibuhat sa inyo, ay. Ano init ninyo kayong dugo sa kuha? Ah! Ikaw ray bayot sa to angkan Kentoy. Ulaw na kayo sa atong barangay Kintoy. Naingana ka bayot manday ka. Ulaw mo gawas tol. Ulaw kayo. Oh, ulaw kayo. Ulaw kayo sa itong mga sige ingana imong giniyay. I don't care what you said, okay? Ay na kayo ka. Hindi ko kaya, maldita ko! Si Maldita. Maldita ko! Nabaw. Ikaw manggod imo manggod ang ginapasagdan nga magtanaw ka ng mga Barbie. Hindi na pwede sa itong barangay tol. Nya saan naman nato nakaroon nga mao naman gyud na siya. Di nato madawa sa itong pamilya nga ingana na tayong igsuon nga bayot. Tol, nakoy plano tol. Saan? Ipadala nato ni sa Military Academy of the Philippines. Hindi ko, giata kakapit sa training dito. Dito, daghan kayo ka ng mga lalaki. I'm sure malalaki ni siya. Ay, lalaki dito, bro. Ako na igat dito. May patol para matraining na dito ah. Okay, fine. I'm the storya. Mag-training ko sa sandalo, inigbalik na ako, bantay lang yun mo. Mas dako pa ang ranggo sa inyo, ha? Okay? Bye. Sure lang imong ranggo, Kentoy. Basin matap 3 ka sa pageant. Ayaw, naging balik kay Kentoy ha. Ay, yan. Tama, Dayabi. Tagay ko pamasahe, be. Na, galasgaw, palingkaw mo, tugi mo. Kabalo mo, ya. Gipanggata mo, kuya. Pero anong init kayo mong ulo sa kuha? So good karon mulayo ko sa inyo, ha. Inigbalik na ko. Sergeant na ko! Bye! Oh, kayo ka mo layo na ka. Iya, ganan. Karaman eh. Ikaw yung bayuta ka! Huska yung jumping jack! Ayaw mo paglangalangan! Ambak! Huska na yung jumping jack! I am your commander! Commander, charge! Huska na ang sabi! Hayaw! Ikaw, sergeant! Huska na! Pamina mo! Gamay adlaw na lang! Mahimo na namang regular na sundalo! Hello, General. Dali lang, excuse ako. Oh, nag-training pa ko sa mga padre, mga bata. Patayon mo niya! Ay, atay, maniasa mo itong campus ng sundalo diri, oy! Mag-google map taway tarong. Di atay mo po na yung plano sa kinabuhi. Ano, sundalo mo yung sundalo nga, pwede naman ako mapalog-search. Di atay, wala pa kita'y boots na palit. Nag-chinilas na pag yun taan, Santos lang. Ay, tuara, narinig ang campus sa mga sundalo di ay. Hala, gamay rin lagi meron ay. Importante ani karon makasugod ko training. Hayek! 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 Tunok ko bay. Hayek! Ay ko panagutan! Ang meron kumanding officer! Hayek! Isa man ni? Ako! Ay na pangutan na kisat ka karon. Kailan ka ni bay? Lagi? Wala mo kailas ako, dili na importante, understood? Sir, yes sir! Maayo ni, wapata ka sugod og training, dako tagranggo. Sir, may kailan si mo sir? Kinsa di ka sir? Ako si Captain Maricar! Mario! Captain Mario! Good morning sir! Ikaw ang dako magtiyan! Pag-jogging nito, get out! Copy sir! Ikaw, Brad! Pastor! Sige, jump pa! Tangina ako pinag-gahay dili, commanding officer! Hindi na dapat sa kuha, okay? Jump! Hangak na kay sir! Usay hangak pa dayon! Sir, may paghihigaan ito sir! Kinsa na pala ng pagkain niya? Kung kabalo lang ka sa treno sa una, grabe na kabagtik sa una. Grabe yung kong treno sa una, lagi bagtik yung apilig. Duha diha. Yati, hindi ka officer! Padayon! Ayaw pag ginahay diri ha! Ako'y gahay diri! Follow my instruction! I am your commander! Yes, sir! Gang! Ikaw, mahuway sa! Ikaw bang abot? Pastor! Thank you sir! Pastor pa! Tarungan na yung napakalimutan mo sa punyeta! Kapuya ay. Di ko lalim magsundalo bay. Kabulo ka mo push-up! Kabalo, sir! Okay, give me 10 push-up! Copy, sir! Hoy! Asa mo? God damn it! 1, 2,
Badi, ana na. Abot kayo ino, kay murang magnisaltik. 1 answer. 3. 4. Mali man na ano sa kahoy mga mag-push up! Sorry, sir. Mali. Ayaw hulata mo taas akong tingog ha? Sir, di ko basta-basta nga trini. Kawalo ko mo split. Mo push up 10. 10. Okay, give me time, push up! Countdown! 1, 2, 3, Ako. 3. 4. 6, 7, 8, 9. 10. 11, 12, 11. Countdown mo ka. 10. 13. Countdown ni mo, sir, pataas. continue! $75, $76, $77, $78, $79, $80! Astinan, sir, anak ka 10. Dapat kay 80. Stand up! Mat salam. Unsay matsalam, wala ka sa kasada ha? Aw, sorry, sir. Hoy, kamong duha! Ay mo sigtabi da! Come here! Sir, yes, sir. Pastor! Nga na ko dili sig training ka si tabi niya. Ikaw, pangutanon ti ka, nganong gusto ka mo sundalo? Para makatabang sa pamilya, sir, ug sa bayan. Ikaw, anong gusto ka mahimog sundalo? Dakog sweldo, sir. Ikaw, anong gusto ka mahimog sundalo? Dahag laki, sir. Sa dagang lalaki! Dagag lalaki, sir. Grupo kapatiran. Basta trupa-trupa lang. Sir, sa mga mong lugar sa dahag babae dito, sir. Wala kayong mga amigo lalaki, sir. Maong din sa kampo, sir. Puros laki, ma-enjoy ko. Ikaw, klaro ako daan. Kung sa'y gusto niyo mo, lalaki or babae? Siyempre, sir, lalaki ko, sir. Lalaki kong anak puhon. Magkaanak ko po lalaki, sir. Once nga na ako'y may balangan ay bayot na rin, automatic, tanggalaw na ko. Termination diretso. Ikaw! Basig bayot ka! Itaan ka! Ikaw, Brad, asa inyong balay? Garsonan. Sabay tawlin niya. Sige. Hoy, ikaw na sunga! Ayaw sigtabi! Nakita man ninyo mo training, sir. Grabe ka makugihan. Basig pwede mo pahuwayan ta, sir. Bitaw, sir. Bitaw, sir. Huli naman, sir. Sige na, sir. Papahawayan namin, sir. Walay mo pahulay! Tamo asaw na, isa kasi namin mag-push up! Do, kuyawan mo, sir, ay. Walay pahuwayay? Walay pahulay eh! Ingon namin ka bagtig sa una! Oh, sige daw, sir, be. Push up daw dire, isa kasi mana. Pakitay mo si Jante, sir. Sige, pahuhay na mo! Ah, di mo lagi kaya. Tara na, pahuwayan ta. Okay, dismiss! Dismiss! Ciao! Ciao! Kadali lang! Wala, gapas ni sir. Sir, usiya to, sir. Kita na kayo mong training. Uy, unsa may nasa akong training, sir? Grabe mong training. Dako o prosento, makasulod ka sa army. Sir, sure bitaw, sir. Wala awa, sir, uy. Basta makitaan lang ti kataga-adlaw. Ay, permintim, gigong mo training, sir. Kita kadlaw, man training. Ciao! Masig sunod balik niyo na nakay regalo sa kuha. Ay, sir, unsa di mo gusto regalo, sir? Ikaw rin bala, ciao! Basta ganahan ko bulak. Ano ka, dugay pag lang magstorya. Oy, magstorya ang tamin chawi. Kinapagkatuyo sa iya, ha? Ati, gunan kag bulak, sir. Sure, sir. Ay, lalaki man ka, sir. Real men love flowers. Ako sa mukon, be. Sir! Taas ang istoryahan, sir. Importante na, sir. Grabe ka dugay, sir, ba? Nakatuyo ka chawi, sir, ba? Basta ciao, timan ito ha. Sige, sir. Sige, sir. Sir! Babay, sir! Pare. Paano ko si Mario? Kawi de, badi. Tagasa ka ba di? Diha lang sa tagong, badi. Badi, kanang... Saman ba di? Sulti ba di? Kanang... Sulti iko ba di? Akong kamot ba? Hoy! Bading! Ikaw rami nagpagunit si mong hawak, badi. Ay pagkana ba di? Gusto pa ko mahimong sundalo? Chika-chika na pala si Chowi oh. Badi, asa ka niyang gabi ba di? Palera, badi. Badlayra? Gwapo niyang gabi ba di? Magbarta ba di? Kana, kay daghag chicks. Ay na ba di? Ano Sa ba di di? ko na? Ah! Kitang duha ba? Mangita og chika. Dali sa ba di? Sabot si mo ba di? Ay sir. Ano ko ba di? Badi, nana kayo ba di? Wala, palagi, badi, bay. Nangita gani ko karon, no? Galas ga ba di? Chicks na isgutan ba di? Grabe ka lang akong chicks ba di? Dagay ko nabuti sa di, puros kabugwangan. Na, nga ni ba di oh? Ang masay mo sa chicks. Masay mo sa chicks. Kana mga bugdo, badi. Nadali na kaya pagitaon ba di oy? Dira na ba di oh? Nga nga part oh. Sa
Unsa man na ba di ay? Mas kambok niya ako ah. Nambok pa siya saya ha. Alak na tandaan, unsa man. Bitaw ba di para inigado ang diskuhan, wa na tay ulaw. Nabitaw ba di, lami kaya mag-disco ba di, kanang mga dancing queen ba, no? Ina po na nimo sayo ba di ay? Mura makagbading. Mga ba di, wala ako sa mga trend ba di? Naunsa naman ka, uy? Ano ro? Oh, di ba? Taas na nilang istoryahan ba? Mura magka-close na ni silang duha. Sige ba di, tara, shot sa ta. Tara ba di? Nya ba di, sugod na ta. Tara ba di, sugod na ta. Uy, saan kamot ba di? Ay! Mas naman niya, baboy, bakso, kamot di ay. Shata. Mula ngayon, pinapalaya na kita. Ngayon malaya ka na. Magagawa mo na ang lahat ng gusto mo. Wala ko di ko ba di? Subong na nga ba di ba? Wala man ba di? Nag-thirst trap ako. Badi, nako istorya si mo ba di ba? I love you too. Hey! Pataka na mga badi. Saan na ba di? Badi, kasi pagtanaw ni Mosko ah. Kuan ba di? Tao, na ikamot og tiil. Ay, pagigaya-gaya ba di? Seryoso ba? Gusto kong seryoso ba di? Kuya ba ko? Wow! My God! Badi, kuan ba kanang nako ginatago si mo ha? Bi daw bi, may I see daw bi? Ano daw ka na bi? Oh, badi. Ay, di mo. Sorry. O sino yung ginatago sa kuha ba di? Akong relasyon. Bi, uli na to bi. Ubi, mauli na ko bi. Sakay na bi. Bye, get lost. Major? Abi atay, oy.